Mga kapuso, this morning sayron ta ang mga proyekto ug kalihukan nga ginahimo sa usa ka organisasyon dinhi sa Cagayan de Oro City nga nakatutok sa pag-amping sa atong kinaiyahan, partikular sa atong mga suba. Alangana atong makauban si Dr. Rosalina Huerbana, ang Executive Director sa Safe River Lifesaver Foundation. Dr. Rosalina, good morning ma'am and welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Maayong buntag sa tanan ato mga kapuso diha no. Kaluoy sa Ginoo. Okay and well and fine. Maayo kaayo kaluoy sa Dios. Maayo Dok, kay anaa ka sa maayong kahimtang karong panahona despite the challenges nga hatod sa pandemya. Pero unang-una, Doktora Rosalina, makisayod kami kung unsa ba kining grupo ninyo nga Safe River Lifesaver Foundation. Unsa ba ang tumong niini? Okay. Salamat kay Cyril no. So kani ang Safe River Lifesaver Foundation Incorporated, usa kani ka foundations. Dayon kani nga foundation ang nagmove na niini mao ang atong mga kadagpuan diya sa atong university uban sa atong mga partners gikan sa mga local government units, labi na sa atong city government, sa DENR o sa atong mga local government units, sa mga partners diha sa atong ang 22 riverbank barangays. Diin ang tumong niini mao gayud ang pag-sustain sa kalimpyo sa atong suba ug ang pag-sustain sa clean and green environment no. Dili kani mahimo sa usa lamang ka grupo sa Safe River Lifesaver Foundation Incorporated, kundi aduna gid mga partners niini, mga community nga naa diha namuyo daplin sa suba. Dayon ang mga local government units sa 22 riverbank barangays, uban nato ang atong DENR o ang atong local government units sa city government. Ma'am, sa paunsa paagi sa banin na mugna nga grupo ug paunsa sa muga operate aron makatabang sa kinaiyahan labi na sa suba dinhi sa syudad? So niadto nga panahon na grabe gyud kahugaw ang atong suba. So nahimo siyang dumping site, hugaw gid ang dumping sa suba. So nakita kini sa atong university, dayon gimug na ang Safe River Lifesaver Foundation, diin ang Safe River Foundation maoy nagpahigayon no ug mga advokasya. Unang-una, gilimpihon sa nato ang daplin sa suba, kauban na mo among mga teachers, mga administrators ug mga estudyante no. Tanan diha daplin sa suba gilimpihon gikan sa Makabalan paingon sa Duaw Park, paingon sa dito sa ibabaw sa upstream kay tulo man no, upstream riverbank barangays, midstream riverbank barangays ug downstream riverbank barangays. So, nakig-partner kita sa mga local government units, mga barangay officials aron kita maka-coordinate kanila pinaagi sa pag-organize, pinaagi sa pagpaglimpyo, regular nga pagpanglimpyo daplin sa suba, regular nga pagtanom sa mga tanom sama sa lambago aron mahimong green ang environment ato daplin sa suba. Alang kaninyo ma'am, unsa di ay kaimportante nga maampingan nato ang atong suba diri sa syudad ug unsa-unsa na ba ang mga proyekto nga inyong nahimo alang niini? Oo, Cyril, importante gi kaayo Cyril no, pidako gi kaayo ang dililhon kaayo sa mga lumulupyo sa Cagayan de Oro ang atong suba no. Nakaibalo lang siguro kita nga naay legend no, naay mga history luyo ni anang atong Cagayan de Oro River no. So kung makita lang nato ang history makayon kita, my God, ako taga Cagayan de Oro gyud ko no. O kita makapahinambog sa atong suba no. Tungod kay kini maoy nag-divide sa duha ka distrito, District 1 ug District 2. Bililhon kaayo siya sa Irene kay gawas nga siya usap kabahin sa kinaiyahan kani usa ka gasa sa Dios no, gasa sa Ginoo diin kini angay nato nga atimanon. Aduna sa kita gipahigayon dia sa Irene nga proyekto nga gitawag og fingerlings dispersal no. Kani nakig-partner ta sa Department of Agriculture, pinaagi ang DA mao nag-provide nato og mga tilapia fingerlings no. So kanang tilapia fingerlings atong gi-disperse sa suba aron maingon siya nga usa sad kani kakahigayunan nga mahimong livelihood or mga human kaning family consumption, at the same time pwede sila makabaligya og mga tilapia no. Ma'am Rose, sa kahimtang sa atong suba karong panahona, maingon ba nimo ma'am nga anaa kini sa maayong kahimtang? Unsa pa ba ang mamahimo nato para sa atong suba? Yes, Cyril, no? Tinuod ka na, Cyril, nga ang kahimtang sa atong suba karon kani gideclare sa atong Department of Environment and Natural Resources sa DENR, gideclare ang atong Cagayan de Oro River nga Class A
River, no? So kana proud kaayo kita nga taga Cagayan de Oro nga nakita na gyud nato ang atong mga produkto sa mga gipanghimo di ang mga nakalain-lain nga mga programa ug mga proyekto nga gipahigayon sa Suba ug daplin sa Suba. Daghan kaitag mga partners nga nagatabang kanato sa pagpahigayon niani. Ma'am Rose, syempre gawas sa inyong mga programa ug efforts nga ginahimo, kinahanglan sab ang tabang gikan sa katawhan aron magmalampuson kini. Unsa ba ang imong mensahe ngadto sa tuwa ka puso karong buntaga? Manawagan ko sa taga Cagayan de Oro, magtabang kita, maghiusa kita paglimpyo sa Suba, pinaagi sa dili paglabay sa mga basura, maghiusa kita kung adunay mga tree growing, pagpananom, labi na gid ang lambago sa Cyril, no? Kay balot sa lambago, usap po na siya ka legend of Cagayan de Oro City, ang pagpananom sa lambago, no? Ang Safe River, abli kanunay, no? Abli kanunay sa pagtubag, pagdawat sa inyong mga pangutana, kung unsa nga paagi kamo makatabang sa tanan nga panahon, abli bukas ang Safe River kung unsa inyong makontribute nga mga proyekto pod ginagmay or madinagko, malipayon kita nga makig-partner kaninyo may tungod ni ana. Daghang kayong salamat Dr. Rosalina sa oras nga imong gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug amping mo kanunay ma'am and more power sa inyong mga inisyatibo. Daghang salamat po Cyril, ug daghan po salamat sa atong mga kapuso karon, mga taga Cagayanon. Daghang salamat ug maayong adlaw sa tanan. Chillax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.